Oh. Ay, ako na po, baliktad ko Ah, ka na. sige, sige, sige. Ah, ako na sige, po yung muta na. Oh. Kinsa sa mga apostol nagtudlo nga ang Aman, Anak, ug Santo, usa ka matuod nga Dios? Okay. Kinsa sa mga apostol, Oo. pinakauna, number 1 si San Juan. Basa, Number 2 si San Mateo. basa. Pagkahuman, number 3 si San Pablo. Basa. Oh, basa sa Biblia. Juan. Ang amahan ba? San Juan, Diyos ba? San Juan 17.3. Oh. Ang anak, Diyos ba? Ay, Diyos kaayo. San Juan 1.18. Oh. Bugtong anak nga Diyos. Karon, sumala ni San ni, tawag anak ni San Lucas sa estudyante ni San Pablo. Buhat kapitulo 5 bersikulo 1 5, ang Espiritu Santo, Diyos pila ka Diyos ingong pang San Juan na itulong sa langit ang Amahan, ang pulong Espiritu Santo ug kining tulo usara. Ang pangutana na naminaw, kinsa sa apostol nagtudlo ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, usa ka Dios? Paminaw, na Answered! Oh, na? Answered! Answered, abong suman. Isang apostol. Again, naamig Awa. ingon nga one word is enough for a Oh, wise man. sige daw. Tipa, tipa. Pinaka number 1 San Juan, ingon Oh. pang San Juan, ang amahan ba Diyos? San Juan, Kapitulo 17, versikulo 3. Oh. Ang anak ba Diyos? Ingon gyapon San Juan, San Juan 1:18, bugtong anak nga Diyos. Kining kining tawag Espiritu Santo Diyos ba? Buhat Kapitulo 5, 1:5, Diyos. So, may mabasa sa Biblia. Oh. Tubag. Tanawan ninyo, Brad. Tanawan na matimbang. Ha? Nay mabasa, pero wagi nabasa nga kanang Amahan at Santo, usa ka matuod nga Dios. Ay, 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 nagtuo mo siguro siya nga ang Biblia usa na kabuksitas. Maski pa daghanon nimo. Hinomduman nato ang pagpamatuod, paghatag og tawag ining nga pagbarato sa Biblia. Pag ingog Biblia composed of many texts, composed of many chapters and verses. Nya pagkaman hitang ko nimo isa ka buok, sure nimo oy. Oh, di ako na po, no? Ah, nakita ninyo ang punto por punto. Oh? Wala gyud magyud si Juan. Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Mo na Diyos Katoliko. Okay, point Si is, Diba, tipa, si tipa, Apostol tipa. Pablo. Ano po? Tipa, tipa. Si Apostol Pablo sad wa gyud mingon nga ang Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Katoliko ra gyapon. Katong Okay. okay. niyang buhat. Wa gyud magingon yung Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Sakpan. Okay, okay. Okay, tubag ko, matubag ko. Oh, Ilan? Makita na to. Ilag gihapon. Tanawa ang pangutan na ganina. Kinsang apostol nagtudlo nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo tawag ining Dios. Mao to akong gitubag. Wa pa ka sa wa pa ka sa tawag Dili. ang tanan sa kag usab ba ka Dios. Ay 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 sa Tulo ka binuangan man ko persona, nimo. doktrina yung Katoliko. Mao bitaw akong tulo ka persona gani di ba ingon ko? Oh. Di ba ingon ko ganina ka San Juan 1:157 Oh. na ay tulong sa langit ang pul ang Amahan, ang pulong Espiritu Santo ug kining tulo sara. Usa ka unsa? Di ba? Usa ka? Usa ka pa Dios. Basa. Oh. Oh, sakpan. Naada mo no 157. Ang Biblia. Oh, Ang Leon. Biblia. Oh, pinaka Naadaw. number 1 San Juan. Dili ang ibasa nimo. Katuno 157. Ah, sakpan. Lagi, lagi. Ang 1 Kapitulo 5 versikulo 7 Sige daw. refer na sa unity of nature. Oh, nya. Diba, unity of nature ba? Oh, sige daw. Unity of nature. Sige daw. Pagkaman Sige daw. kanang gitawag og 1:157 kanang gingon usa refer na sa kahiusahan sa gitawag og kinaiya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ngaon sa? Kisgutan man kinaiya? Yes. San Juan 13, ang Dios, ang Amahan Dios. Oh. Sa, San Juan 1:18, ang Anak Dios. Oh. Buhat 1, ang buhat 5, 1:5, Oh. ang Espiritu Santo Dios. Pila ka Dios? Pila? Oh, usa lagi. Ah, sa may Mo na santo. nimong, mo man nimong tulo. Ah, sabi sa to, itong Amahan, Anak, Santo, di katubag. Ha? Isa ra dahil ang Diyos. Pero, Isa Wala. lang. Pastilan. Pero kung si Kristo atong patubagon, dili ako. Migo, migo, Ah, migo, migo. Kristo, di, Migo, migo, migo. di satan. Migo, migo, Ah, migo, si migo. Kristo atong patubagon. Ah, migo. Ingon ni Kristo, Amahan, ang mga tao makaila kanang usa ka bugtong matuod nga Diyos. Katoliko, Amahan, Anak, Santo, isa ka Diyos. Okay. Magpili So- mo, kang Kristo mo o kaning tudloan ning Katoliko. Okay. Okay. Mao So, na, ang buti pasabot ni karon, amigo, ang Oh. buti pasabot ni karon, Ah, nasayop di ay si San Juan pag-ingon nga si Kristo Dios. wala po nang yun. Wala na Kung na ako'y mabasa nga nanudlo San Juan nga si Kristo Dios, admitahon nimong iya kasi awa ron. Dili, ang ato adili. Eh, sayaw sa, ayaw sa. Ayaw sa. Ayaw sa. Ang ato diri Ayaw sa. doktrina. Lagi, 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 lagi. Dili man doktrina ni Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga nanudlo si San Juan nga si Kristo Dios, Kauban sa admitahon tulo ka nimo. persona. Unya na, unya na po si persona. Ah. Usa-usahon na to. Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga si Kristo matuod nga Dios, admitahon nimo karon. Ang nakasulat, Brad. Bot-bot ng inyong pundok. Itudlo sa inyong doktrina, di mo igo. Dili mo igo. Walay mo igo. doktrina sa Katoliko nga si Mo Kristo igo, lang ang mo Diyos. igo, mo igo. Mo igo. Mo igo. Sige na, basahan Mo na igo, kasita. mo igo. Sige. Mo igo. Muna to, sige. Okay. Sige na, basta So, kasita. o yun ka. Sige daw. So, oy oy kas Tanawa, Amahan, Anak, Santo. Oyon ka ba sa kondisyon? Palagi usa ka matuod Dios. Usa-usahon ta na katulog kay persona gani. Dili lagi. Usa-usahon nato. Usa-usa. Tulog gani ka persona, usa-usahon gani nato. Kinsa lagi nagtudlo ana? Una, una, ang anak, una. Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga si Kristo Dios sumala sa gitudlo sa mga apostol. Kulang sa inyo. Admitahon nimo karon. Unya Dili. na unya na amahan, amahan. Kulang Kevin sa na. inyong doktrina. Kanang amahan Kevin na na. Naamoy Okay, doktrina. sige, naa lagi doktrina. Ayaw. Ako ang tawag. Ina ka ng Sige ba? sitas. Di ba, Nga di ba? Amahan, Anak, Santo, usa ka matuod nga Dios. Dili man na mo imong pagtuo. Isa-isahon man niya. Dili mo na imong Isa. pagtuo. Usa man ni ang Biblia day. Pag sumatotal ra Usa man ni Biblia. Nanay gistabi sa Di ba? tulo. Mingon niya Pero misa. oyon ka nga kanang unohan sa City usa na gisutan. Asa usa ka Dios? Oyon ka nga giingon sa unohan sa City kay tulo usa. Usa. Walay Dios diha. Oyon ka ba o dili? Na. Usa. Oh. Okay. Kanang giingon nga diha nga tawag anak usa, oyon ka nga kanang gihuptan nila nga tawag anak pagkamo kanang giingon usa. Unsa man? Kanang usa din na ba? Wala gyud unsa lagi. O asa man sa usa? Ikaw na imo na nga. Okay. Tanong Kay mo. dili man ka pagka-Diyos niya, asa man sila na usa. Wala pa dili pa ko. Asa man sila na usa. Dili pa ko stand. Eh, so dili pa kustan, imo na imong tawag Imo kanang giingon na. nimo. Ikaw Ono pa man ni si parong City, karon. gideny nimo nga dili na refer sa pagka-Diyos. Oh. Asa man sila na usa. Nga ang tubag nako. Simple na kayo. Unuhan sa City. There are three witnesses in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Di alam ko to. Unya, asa man sa usa? One lang, dara. Asa man sa usa? Wala nakasulat. So, kasabot.